everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Made of Fortune. Ako ginon si attorney unya nga papawaon ka. Hoy! Lagi-lagi, oy! Mag-ilis na ko! Makalagot ba yan? Kasakit! Wala! Wala! Okay ka? Ha? Ang sawa na ko pagka-okay nga nasukamod man ko! Mao na. Mao na resulta kay nagkiat naman sad lang imong naong. Ingon man mo ba nga magdali ko! Kay nagdugay-dugay man ka. Igo na mo, ana. Rona, hatagan na lang ti kagilisan. Tingali mo abot ato sa attorney. Maikog ta kun wa pa ta makaandam. Aw, andam na magudunta ang tanan. Kini na lang siya nakalangan. Ikaw ba? Ay, nakasige pangasaba ko diha, Angel! Grabe na kay kada! Tamakan na akong imong tiil. Matiwas gid na. So, sa laktod nga pagkasulti, na-injured na sad si Rona. Oo, attorney. Mao nga mohangyo ko nimo isip yang igagaw nga i-excuse una siya sa mga trabuhon samtang injured pa siya. Unsa may mo ikasulti, Angel? Okay. Why problema. Pero Pero unsa man? si Ryan ang mupuli niya for the meantime. Unsa? Okay. Uy, pero Si Angel ang hangyo Okay ra. Okay ra, Han. Tabangan lang ti ka. Si Ryan naman ang akong gusto. Ay na pag-apil-apil ay rin. Angel, ayaw sa daan na. Ano ako may imong ipuli ni Rona? Ayaw na pangutan na. O ayaw na sa reklamo. Kung di ka mo yun, dili exempted si Rona. Mutrabaho siya, bahalag injured siya. Ako lang tabangan si Ryan, Angel. Kami lang duha ang mupuli ni Rona mientras tanto. Dili lagi pwede, Irene. Attorney. sa ako na nga giingon kung unsay desisyon ni Angel, mo sa naya ko nga desisyon. Pagpili, Ryan. Musugot kang sub una ni Rona or mutrabaho siya? Oh, Desisyon na yun. sige na lang. Sugot na lang ko. Okay na si Ryan, attorney. Hmm. So, isulti na dayon ang imong gustong mahitabo. Kato imong giingon nga coast cutting. Okay. Mao na yung akong tuyo karon sa akong pagpauli. Oh, Sugod ugma, tanan nga trabahoon dinhi sa mansyon, dili nato gamitan og kuryente. So dili na pwede gamiton ang vacuum cleaner o uban pang mga appliances. ha? Sa ato ba? Magmanumano ko sa mga lihokon dinis mansyon? Attorney? Ha? Unsa? Uy! Uy, kanta ko sa Uy! kalingag-ngag ng tawhana. Ryan, Um, agsinghagis attorney, oy. Pasensya na, attorney. Okay lang. Nakalitan lang gid si Ryan. Oh. Han, pag-sorry ni attorney. attorney, sorry. Okay Wala lang. ko tuyo. Nakasabot kong dako kag alingag-ngag. Okay lang. Basta klaro na to ha. Sugod ugma. Magsugod na sa ka sa bag-o nimong trabaho dinhi sa mansyon. Isip substitute ni Rona. Okay, attorney. Sige. Papahuway na ko. Kuha dahil sa sakinan ang akong malita. Okay, attorney. Malita? Nganong na may malita, attorney? Pero wata magsabot nga mo stay ka din og pila ka adlaw. Butbuot man ka. Pasensya na. Ako lang ning gibuhat para sa pagsuporta nimo. Maora man to'y akong gipabuhat nimo. Nga musulti ka about adtong pagdaginot sa kuryente. Ako ni bahala sa uban. Pero di ba mas maayo nga naagid ko aron nga mapugos gyud sa pagtrabaho si Ryan? Suma sa imong gusto? Di ba? Timing kay nga Sabado ugma. So, mustay ko din og 2 days. Saturday og Sunday. Mas katuhuan nga ako gid ang tagiyan nining mansyon, di ba?
Kita sorry ha. Sorry kay nga nagbuot-buot ko, okay? Kaya nagkasuko, good. Sa pamilya ko mahimo. May punto masad ka. Ya, wala ka manuyo. Nanuyo, pero wala ko'y mahimo. Animal ginababayhan na. Klaro kayo nga siya nagsulsul ni attorney about anang daginot sa kuryente. Gusto lagi ko niyang lisod-lisoron. Wa sa tingalihan, uy. Nakadungog man kita nga ni sulti sa attorney. O lagi. Pero kanang idea, klaro kayo nga dili na kang attorney. Idea gud ang buset ni Angel. Dili na sagot ang mamasangil, han. Hello, may renay. Ya ka lang. Klaro na. Nga, agad-agad lang si attorney atong Angel. Ang buton sa'y nakita ng abogaduha atong babayhana nga. Di ba nuta siya gwapa? Ayaw sa pagingon anahan, uy. Kagwapa rang Angel, ah. Gwapa! Wa siya makapasal sa kong standards, gwapa eh. Layor kay siyang runa. Oh. Siyempre, okay. Kaliwat kung may mga gwapo, gwapa. Nga naman ka? Han, Hmm. mohangyo lang unta ko ba? Ano sa man? Ayaw lang sa gukuging na nga nagyaya ko. Sakitan man ko, ana. Sakit? Anya kay nagyayam gid ka? Han, palihog lang. Sakit kayo na para nako. Ayaw lang kukugan ligingon, ana. Pwes, aron di ta katawgon nga nagyaya, kumbinsi hatong salbahis na mo amiga nga ipabakwi na attorney ang iyang pagdaginot sa kuryente. Maglisod ko, ana, Han. Pwes, kung naglisod ka, nagyaya kagad. Ha? Oh. Laki-lak rabadayon ka. Kalamiran musog paon eh. Ganun ingon, ana, mang kanako, Han. Ganun sakit naman kayo kang manulti. Wala naman kay concern sa akong feelings. Mangutana ka kung ano? Tungod kay, nagyaya ka lang. Psst. Oh, ay kung hilaki-laki ha. Kaya musamot akong kalagot mo. Hilom lagay! Masagpaan ang kita karon! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.